Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, atong pag-aablihon ang atong Biblia sa Marcos kapitulo 8 bersikulo 31 hangtod sa 33. Apan sa dili pa akong gigreet ang akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga nagsaulog sa iyang 94th birthday ni adtong Biyernes. Salamat sa buhi nga Dios. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Ginoo. Gumikan niining grasya sa paglugway sa kinabuhi nga iyang gihatag sa akong lulo. Okay, Mark chapter 8 verse 31 hangtod sa 33 ang giingon dinhi. Unya gisuginla ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga magantos pag-ayo ang anak sa tawo ug isalikway siya sa mga pangulo sa mga Hudiyo ingon man sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Pation siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod niini gipalayo siya ni Pedro sa uban ug gibadlong. Apan miatubang si Jesus ug mitan-aw sa iyang mga tinun-an, unya gibadlong niya si Pedro. Pahawa Satanas, ang imong hunahuna iya sa tawo, dili sa Dios. May the Lord bless the reading and proclamation of His word this afternoon. Sa atong pagtuon ni adtong miaging semana mga kaigsunan, nasayra nato nga gipangutana ni Jesus ang labing hinungdan nga pangutana ngadto sa iyang mga disipulo. Apan kamo unsa may iniyong ikasulti? Kinsa man ako? Si Pedro mitubag kang Jesus ug miingon, ikaw ang Kristo. Ug nakita nato sa ebanghelyo sumala ni Matthew mga kaigsunan ang kinatibuk-an sa tubag ni Pedro. Naka-record kini sa Matthew chapter 16 verse 16. Ang giingon dinhi, ikaw ang Kristo, ang anak sa buhi nga Dios. Ug niini nga tubag ni Pedro naghatag ang atong Ginoong Hesukristo og wonderful affirmation sa pagtuo ug deklarasyon ni Pedro alang sa paglig-on sa iyang iglesia. Ang giingon dinhi sa Matthew chapter 16 verse 17 to 19. Giingnan siya ni Jesus, bulahan ka gayod, Simon nga anak ni Jonas. Kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga atua sa langit mao ang naghatag niini kanimo. Busa sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta itugot usab didto sa langit. So gihatag ni Pedro ang insaktong tubag mga kaigsunan. Jesus is the Christ, the Son of the living God. Pero mahinungdanon usab mga kaigsunan nga atong masabtan nga niini nga punto ang pagsabot ni Pedro mahitungod sa atong buhi nga Dios nga si Hesukristo kulang-kulang pa mga kaigsunan. Wala pa gyud masayri ni Pedro or masabti sa kinatibuk-an, dili lang si Pedro, apil pa ang iyang mga kauban nga disipulo kung unsa gayon ang kinaiyahan sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang ministeryo ug sa iyang buluhaton. In many ways mga kaigsuunan,
gikuptan paghihapon ni Pedro ang common nga Jewish concept mahitungod sa Mesiyas. Ang Mesiyas alang sa huna-huna sa mga Hudiyo, usa ka yutan-on nga hari, usa ka political nga leader nga adunay dako kaayong kagahom ug kusog ug mo'y mo pilde sa iyang mga kaaway or mga kaaway sa Israel, adunay absolute authority ibabaw sa tanang mga kanasuran. Kini nga misunderstanding mahitungod kang Jesus nagpakita sa lain-laing higayon. For example, Matthew chapter 20 verse 20 to 21 ang giingon dinhi, unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Jesus uban sa iyang mga anak, miyukbo ug mihangyo kaniyag usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad kanako nga kining duha ko ka anak palingkuron mo sa imong tuog sa imong wala kun maghari ka na. So, gatuog gid gihapon kining bayhana nga ang kinaiyahan sa paghari ni Kristo usa ka political nature, political leader si Jesus. Wala gyud nila masabti pa niini nga puntuha nga ang gingharian ni Kristo espirituhanon nga gingharian. Dili kini physical or literal nga gingharian. Juan kapitulo 6 bersikulo 14 hangtod sa 15. Mao kini ang huna-huna sa bagang panon sa mga katawhan. Ang giingon dinhi sa pagkakita sa mga tawo sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila sa walay duha-duha siya gayod ang propeta nga giingon sa kasulatan nga muanhi sa kalibutan. Nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya ug pugson siya aron himuon nilang hari, busa mibalik siya nga naginusara ngadto sa kabunturan. So you see, ang konsepto nila sa Mesiyas mga kaigsunan usa kayo tan-on nga political leader. John chapter 18 verse 10 to 11 ang giingon dinhi, unya si Simon Pedro nga may espada milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? So, usa ka pagpamatuod nga wa gayud pa masabti ni Pedro ang kinaiyahan sa paghari sa atong Ginoong Hesukristo. He measured the kingship of the Lord Jesus Christ in physical terms like political leader or literal king mga kaigsuunan. Buhat kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod niadtong nabanhaw si Kristo pag-usab, wala pagayod nila masabti. Nasabtan ra nila niadtong mikunsad na kanila ang balaang espiritu. Acts chapter 1 verse 6. Sa pagkatigom na nila gipangutana nila si Jesus, Ginoo, ipahiuli mo ba pag-usab ni ining panahona ang gingharian sa Israel? So that question had something to do with the physical nation or physical kingdom of Israel. Paminawan ninyo si Matthew Henry. Ang iyang komentary niini, ang mga tinun-an gumikan kay nahiktan pa sila sa ilang konsepto nga ang Mesiyas usa kayo tan-on nga hari, galisod paghihapon ug sabot sa kamatuoran nga ang gingharian ni Kristo usa ka espirituhanon nga gingharian. Nakuha ni Matthew Henry ang problema sa mga tinun-an ni Kristo ug sa mga katawhan didto sa Israel. So, can you imagine mga kaigsuunan ni adtong gianunsyo ni Jesus nga pagapatyon ang Mesiyas, patyon siya sa mga pangulong pari ug sa mga kadagkuan? Can you imagine? Nasyak gayud si Pedro nga madunggan kadto nga mga pulong sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa atong teksto, unya gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga magantos pag-ayo ang anak sa tawo ug isalikway siya sa mga pangulo sa mga Hudiyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod niini gipalayo siya ni Pedro sa uban ug gibadlong. Now ang giingon ni Marcos kanato nga si Kristo tataw gayud kaayo yano nga nagtudlo nga siya pagapatyon sa mga kadagkuan. In the past, iya naman kining gitudlo pero dili pa kayo tataw, dili pa kayo yano, pero karon sa wala ay lipod-lipod gitudlo ni Kristo nga siya pagapatyon sa mga kadagkuan. So, ang gadagan sa hunahuna ni Pedro ug sa ubang mga disipulo, how could this be? Ang pasabot ba ni Kristo nga ang Mesiyas nga dugay na nilang gipaabot patyon?
Wala sila makasabot sa misyon sa atong Ginoong Hesukristo. So adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang makalilisang nga pulong sa Dios ngadto kang Pedro. Ikaduha, ang kamatuoran mahitungod kang Satanas ug ang atong pagpakigbugnong espiritual. Ikatulo, ang termino sa atong pagpakigbugno nga espiritual. Hinaot nga panalanginan sa Dios ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Mudangat na kita sa unang punto. Ang makalilisang nga pulong ni Kristo ngadto kang Pedro. Ang giingon sa bersikulo 33, apan miatubang si Jesus ug mitan-aw sa iyang mga tinun-an. Unya gibadlong niya si Pedro, pahawa Satanas. Ang imong hunahuna iya sa tawo, dili sa Dios. Mugani nga si Pedro dili mao ang bato, gumikan kay nasipyat na pud si Pedro. Mugani nga gitawag siya ni Kristo nga Satanas. Well, before pa nato kana pamalandungan kana nga punto, atong matikdan nga ang mupatay sa atong Ginoong Hesukristo mao ang mga kadaguan sa balaod, mao ang mga Pariseo, mga pari, mga Sadduceo, mga iskriba. They were going to kill their own Messiah. Kadto nga revelasyon sa atong Ginoong Hesukristo, shocking kadto alang kang Pedro. Ug wala niya makita ang positibo nga giingon ni Jesus nga pagkahuman sa tulo ka adlaw mabanhaw siya pag-usab. Wala kadto madunggi ni Pedro. Dito siya nag-focus sa negative mo nga iyang gibadlong ang atong Ginoong Hesukristo. So, ang huna-huna ni Pedro si Kristo na sipyat or gakomedya baka mo nga iyang gibadlong si Kristo. Unsa nalay huna-hunaon sa mga katawhan kung madunggan nila si Kristo nga muingon nga ang anak sa tawo pagapatyon. So, maayo ang tumong ug katuyuan ni Pedro pero gikurihir siya sa atong Ginoong Hesukristo. Gibadlong siya sa atong Ginoong Hesukristo. Iyang giguyod si Jesus Christ palayo sa bagang katawhan ug iyang gibadlong. Pero si Jesus, mga kaigsuunan, gibadlong niya si Pedro sa igdulungog sa daghang mga katawhan. Wala pa gani makahuman og istorya si Pedro sa iyang pagbadlong unta ni Jesus. Gisanta na siya ni Jesus, gipakgang na siya ni Jesus sa igdulungog sa tanang mga katawhan. Ug ang pulong ni Kristo sakit kayo nga paminawon gumikan kay gitawag niya si Pedro ingon nga Satanas. Mark chapter 8 verse 33, pahawa Satanas ang imong hunahuna iya sa tawo dili sa Dios. So ang buot pasabot niini sa atong Ginoong Hesukristo, wala na malikas si Kristo ha. Ang buot pasabot sa atong Ginoong Hesukristo, ang panghuna-huna ni Pedro at that time, nahaum sa panghuna-huna ni Satanas. Di ba ang panghuna-huna ni Satanas, dili mamatay si Kristo dito sa krus sa Kalbaryo aron walay mudagas nga dugo, aron walay kapasayloan sa mga katawhan. Gumikan kay klaro kaayo sa Biblia nga nagaingon kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa mga kasalanan. Dili kadto gusto ni Satanas nga mahitabo mo nga ang hunahuna ni Pedro nga dili siya buot nga patyon ang Mesiyas in line or haum sa hunahuna ni Satanas. Makalilisang gayud kayo, sakit kadto nga mga pulong, pero takos si Pedro nga pagabadlungon at that time. Ug sa daghang higayon, si Pedro gibadlong in public sama sa gibuhat ni Pablo. Kung atong basahon sa Galacia, gibadlong niya si Pedro in public gumikan sa iyang pagkatigpa kaaron ingnon. Ang buot pasabot niini, kita nga mga katawhan sa Ginoo aduna gayoy mga kahuyangon ug aduna gayoy luna ang pagbadlong kanato ato kining dawaton nga mapainobsanon mga kaigsunan ug nagpamatuod kini nga si Pedro dili siya mao ang bato nga pundasyon sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Patukuranan ahat man og si Pedro ang nahimong bato nga ang buot pasabot sa ngalan nga Petros, gamay nga bato, dali rang ipalantig, dali rang ilabay. Ang patukuranan sa iglesia, Petra ang pulong sa Griego. O kung atong basahon ang tibok Biblia, wala na ilaing Petra, ang atong Dios lamang gayon, ang atong Ginoong Hesukristo. Dili nato ihatag sa tawo ang kahimayaan mga kaigsuonan. Ikaduhang punto, ang kamatuoran mahitungod kang Satanas ug sa atong pagpakigbugnong espiritual.
Kini nga teksto nga atong gipamalandungan karon nagapahinumdum kini kanato sa importante gayud kaayo nga kamatuoran mahitungod kang Satanas ug sa atong espiritual nga pagpakigbugno. Ug importante gayud kaayo kini nga topic nga atong pagatun-an. Over and over sa bag-ong tugon mga kaigsuonan giwarningan kita mahitungod sa kondisyon sa atong kasing-kasing, mahitungod sa aktibidades ni Satanas o kinahanglan nga mahimo kitang magmabinantayon. Giwarningan sa Ginoo si Pedro sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 31. Ang giingon dinhi, Simon, Simon, pagbantay, si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan, sama sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. Kining giingon ni Kristo nga pagbantay, but pasabot, pagbantay. Pay attention. Equivalent kini sa pulong nga ayaw pagdanghag, ayaw pagtinanga Pedro ug mga disipulo. Dili gayud maka-complain si Pedro nga wala siya giwarningan. Ang atong buhi nga Dios puno sa grasya nga naghatag siya og pasidaan. Pero nakita nato nga si Pedro daryot gayod nga madugmok ni Satanas. Gumikan kay later, mahibawa nato nga iyang gilimod si Kristo 3 times. Gitinguha ni Satanas nga si Pedro uyugon, alig-igon, dugmokon. Nagpasabot kini nga ang pagtuog, pagsalig ni Pedro pagasulayan gayod. Nasulayan gayod. Ug nabagsak si Pedro. Mayo na lang gani nga sa grasya sa Ginoo naghinulsol siya ug mibalik sa atong buhi nga Dios. Giwarningan ni Jesus si Pedro, si Santiago ug si Juan mahitungod sa spiritual danger nga nagpaabot kanila. Matthew chapter 26 verse 41. Pagtukaw kamo ug pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. So aduna gayoy panulay. Anda mang espiritu apan luya ang lawas. Now, human makatunan ni Pedro gikan sa iyang kasinatian. Human iyang makatunan ang gahom sa kaaway, ang gahom ni Satanas. Iyang gisulat sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8 hangtod sa 9. Pagmaigmat ug pagmabinantayon kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang iyawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagngulob, nangita og tukbonon. Liguna ang inyong pagtuo ug sukli siya kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan gisulayan usab sa samang alantuson. Mao nga kining mga tawo nga moingon nga pastor sukad nga nahimo kong Kristohanon sunod-sunod na gyud ang pagsulay nga akong nasinatian. Kinsa man day ang hilabtan ni Satanas? Alang nga hilabtan ni Satanas ang iyahan na. Siyempre ang mga katawhan sa Ginoo ang iyang hilabtan. Usa ka na kasinyales nga kita katawhan sa Ginoo gumikan kay kanunay kitang gihilabtan ni Satanas pero dalaygon ang Ginoo wala gayud kita pasagdahi sa atong buhi nga Dios. Buganing giingon sa pulong sa Ginoo nga kita magbantay ug mutawag kanunay sa ngalan sa Ginoo ug ang Ginoo matinud-anon alang sa pagsalbar kanato ug pag-rescue kanato. Dugay ng katuigan ang uban kanato nga Kristohanon. Wala gayod kitay masayt nga instance mga kaigsuonan nga gipasagdahan kita sa atong buhi nga Dios. Taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga pag-uyog, taliwala sa mga pag-alig-ig ni Satanas. Dalaygon ang atong buhi nga Dios gumikan kay hangtod karon. Nagpadayo ng buluhaton sa Ginoo, nagpadayo ng iyang iglesia, ang iyang ebanghelyo kanunay namantala sa katilingban ug ang mga katawhan sa Ginoo iya gayod nga giatiman. Praise be unto God. Si Satanas usa ka mangililad. Si Satanas daghan kaayo og mga pana ug nagdumot gayod si Satanas sa mga anak sa Dios. And yet naghatag kanato ang Biblia og insaktong impormasyon mahitungod niining kaaway sa atong kalag aron dili kita mapildi mga kaigsuonan. 2 Corinthians chapter 2 verse 11 ang giingon dinhi sa ingon niini dili kita mabuntog ni Satanas kay nasayod man kita sa iyang laraw, iyang mga laraw. Praise God. Ikatulong punto, the terms of our spiritual battle, ang termino sa atong pagpakigbugnong espiritual. Ang termino mga kaigsunan dili physical, kundili espiritual. Ang atong giyera
dili batok sa unod ug sa dugo. Mo kini giingon sa Biblia, dili batok sa ubang mga katawhan, dili mga tawo ang atong kontra, kundili ang tinuod nato nga kontra si Satanas. Ephesians chapter 6 verse 10 to 12 ang giingon dinhi. Sa katapusan, liguna ang inyong kaugalingon diha sa pagpakighiusa sa Ginoo, pinaagi sa iyang dakong gahom. Isuloob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo, aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, ug mga pangulo sa mga anaa sa gahom ug sa mga daotang gahom nga nagmando niining kalibutan sa kangitngit. So, wala kini nagpaminos sa atong mga struggle nga atong giatubang batok sa atong unod. Ang atong struggle batok sa atong unod ug batok sa atong sala tinuod gayod. On the one hand, dili nato ipasa ni Satanas ang blame gumikan sa atong mga sala ug kahuyungon sa atong unod. Kaya ang giingon sa Santiago 1:14, apan moabot ang tentasyon kung ang tawo hayluon ug danihon sa dautan niyang tinguha. Nakigbugno kita sa atong unod ug kinahanglan nga ang atong unod atong sakupon mga kaigsunan, atong disiplinahon. Unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 27 ang giingon dinhi, gimanso ko ang akong lawas o gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban pag-apil sa bangga. But we must never diminish. Kinahanglang dili nato ipagamay ang realidad sa atong spiritual battle, batok kang Satanas mga kaigsuonan. Ang gihisgutan ni Pablo dinhi mao ang involvement nato sa ubang mga katawhan. For example, dunay milutos ka nato, syempre tawo ang milutos ka nato, pero dili tawo ang atong kaaway gayod, kun dili gigamit sa yawa ang mga tawo aron sa paglutos o pagtintal sa mga katawhan sa Dios. Si Satanas gitawag kini sa Biblia ingon nga Dios niining kalibutana, God of this world, small letter G, gamay nga letter G. 2 Corinthians chapter 4 verse 3 to 4 ang giingon dinhi, kay kun wala hisabti ang maayong balita nga among giwali, ang wala makasabot niini kadturang wala mga luwas. Dili sila mutuon niini tungod kay gibutaan man sa Dios niining kalibutana ang ilang mga hunahuna. So si Satanas gitawag og Dios niining kalibutana, small letter D. Busa dili sila makakita sa kahayag sa maayong balita mahitungod sa himaya ni Kristo nga mao ang sibo nga dagway sa Dios. Ang mga katawhan niining kalibutana naga-reflect gayod sa kinaiya ni Satanas. Pagkamasok-anon, pagkabisyoso, pagkamalaway, mga kaigsunan ug pagkahangol, pagkadautan sa kasing-kasing. Umo kini ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo sa Mark chapter 8 verse 33. Gitawag niya si Pedro og Satanas, but pasabot ang hunahuna ug kasing-kasing ni Pedro impluwensyado ni Satanas at that time. Ang punto niini mga kaigsunan is ang atong nakita nga problema ug pagpakigbugno dili ra kana mao ang kamatuoran, adunay yawa nga nagpanglihok sa ilang likuran mga kaigsuonan ug mga kahigalaan. Mao nga magbantay kita. Ang atong kaaway tinuod gayod, personal enemy nga nakigsangka sa atong buhi nga Dios. And this is what we see in this passage in the book of Mark. Although kadto nga mga pulong gikan sa ngabil ni Pedro, pero ang idea gihunghong ni Satanas kang Pedro. Of course, dili aware si Pedro nga gikan day ni Satanas ang iyang mga idea. Mo gani nga gibadlong kitang tanan nang inahanglan kitag pagbadlong. Kay basin og ang atong pagpaminsar na impluwensya ni Satanas. Mo gani nga kinahanglang mokonsulta kita sa pulong sa Ginoo sa matag adlaw, mamalandong kita sa pulong sa matag adlaw, gumikan kay ang pulong sa Dios mao kana ang instrumento aron sa pagtulid ug pagbadlong kanato. Nasabta ni Pablo ang kinaiyahan ni ini nga giyera. Iya kining gipaambit sa simbahan didto sa Tesalonica. The enemy is real.
1 Thessalonians chapter 2 verse 18 ang giingon dinhi, buot kami nga muduaw kaninyo pag-usab. Ako si Pablo sa makadaghan nagplano pagduaw kaninyo apan gibabagan kami ni Satanas. So you see, Satan is actively at work. Do you think nga wala ka babagi ni Satanas? Or wala ka hunghungi ni Satanas na gamay lang ubo, gamay lang sipon, moingon dayon nga dili sa lang kumusimba karon, lain man akong pamati, pero kung sa trabaho, kung sa eskwela, bisan paglain ang pamati, mupugos og trabaho. Kay kwarta man. Pero ang pagsimba, gamay lang labad sa ulo, gamay lang sipon, decide na dayon nga dili mo simba, nagmalampuso na si Satanas. So you see, kanang mga muingon nga pastor, wala ko kasimba kagahapon kay doon ako'y sipon, ngano ang ilong de mo ang imong ilakaw padulong sa simbahan. Oh, you see, mga gagmay kayo nga mga excuse. Pero kung birthday party, abay, abtik kayo sa nga tanan. Nga mangandam, excited pa. Gigamit ni Satanas ka na nga panghuna-huna. Mo kini ang mga nagtudlo usab og mga mini nga pagtulunan. Gi-inspire sila ni Satanas nga mangilad sa mga katawhan. Bisan pag sincero sila, pero kung ang ilang pagtulunan sukwahi sa pulong sa Ginoo, hinaot nga masayran nila nga gigamit sila ni Satanas. Ang giingon dinhi sa 2 Corinthians chapter 11 verse 13 to 15. Kay sila mga mini nga apostoles, limbungan nga mga magbubuhat ug nagtakuban pagka-apostoles ni Kristo. Ug kini dili katingad-an kay bisan si Satanas makausab sa iyang kaugalingon sama sa anghel sa kahayag. Busa dili katingad-an kung ang iyang mga alagad usab magtakuban pagkaalagad sa pagkamatarong, ang ilang dangatan tukma sa ilang binuhatan. So dili kita mag-imagine nga kining mga false teachers conscious sa tanang higayon nga nangilad sila sa ilang pagtulunan. Gumikan kay kining mga mini nga mga magwawali, mura pod og sincero pod sila sa ilang gituuhan, pero doon nagidaghan sa ila majority nga nasayod gyud sila nga nangilad sila. Pero adunay mga sincero sa ilang pagtulunan, pero wa gyud sila masayod nga gigamit dai sila ni Satanas. Mao nga ang giya nato maulamang gayud ang Biblia. Mamalandong kita og magtuon kita sa pulong sa Ginoo aron dili kita masipyat, mga kaigsuonan. Dili kita magagad sa pulong sa tawo, gumikan kay ang pulong sa tawo ug pagpaminsar sa tawo masipyat. Mukonsulta kita sa pulong sa Ginoo from time to time. Paminawa si Dr. Martin Lloyd Jones. Mga lumulupyo kita sa gingharian sa Dios, apan ang Biblia nagsulti kanato nga gipakigbatukan kita sa laing gingharian, nga usa-usab ka espirituhanon nga gingharian. Ug kanunay gayud kining nanulong ug nag-atake kanato sukad sa takna sa atong pagkakristohanon, nahimo kitang target sa atensyon ni Satanas. Na-capture ni Dr. Martin Lloyd Jones ang kinatibuk-an sa atong spiritual warfare. Mudangop kita sa Ginoo ang giingon ni Jesus, watch and pray that you enter not into temptation. Magtukaw kita ug magampo kanunay aron dili kita mahulog sa panulay. Mamalandong kita sa pulong sa Ginoo, gumikan kay ang pulong sa Ginoo mao ang atong espada ug hinagiban batok sa pagpanglimbong ni Satanas. Ug alang sa mga wala pa kang Kristo, nganong nahigugma man gyud ka sa sala ug nganong allergic jud kaayo ka sa pulong sa Ginoo ug sa pagkabalaan, nganong nagdumili ang imong kasing-kasing, gumikan kay ang giingon sa Biblia, gibutaan ang imong kasing-kasing ug hunahuna ni Satanas. Gigalungan sa Dios ni ining kalibutan, small letter D. Busa higala pag hinulsol sa imong sala, itugyan ang imong kaugalingon sa Ginoo ug pangayua, Lord, klaro gayud kaayo nga nahigugma ko sa pagkadautan. Apan wala ko'y kasing-kasing sa pagkabalaan, pasaylua ako Ginoo, usba ang akong kasing-kasing, dugmo ka ang batong nako nga kasing-kasing tangtanga ug pulihi kini og kasing-kasing nga unod. Giyahi ang akong kasing-kasing ug hunahuna, luwasa ako Ginoo. Nagtuo ako nga igo na ang dugo ni Kristo alang sa pagpapa sa akong kasalanan ug alang sa kapasayloan sa tanan nakong mga sala. Nagtuo ako nga igo na ang pagkamatarong ni Kristo alang sa akong kaluwasan. Tabangi ako Ginoong Hesukristo. And the good news, bisan kinsa or si bisan kinsa nga muduol kang Kristo, mudangup kaniya, dili gayod niya isalikway. That's the good news. Busa higala ayaw na paglangan-langan. Dangup sa atong buhi nga Dios. Ug sa imong pagdangup sa atong buhi nga Dios,
target ka na ni Satanas, okay lang. Gumikan kay kinsa man da ihilabda ni Satanas, kundili ang mga anak sa Dios. Bisan pag target kita ni Satanas, pero adunay ganti nga nagpaabot kanato sa atong paglahutay hangtod sa katapusan, gumikan kay i-preserve kita sa atong buhi nga Dios. Dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon, ning takna sa kagabihon. Among gipangayo o Dios ang bunga niini. Ug hinaot nga mahimong magmaigmat ang tanan nimong mga katawhan, mamalandong sa imong pulong kanunay, ug mutuman niini ug magampo og mga liw po kanimo sa tanang higayon. Mao kini among gipangayo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.